maayong gabi i adlaw karon nga Miyerkules, Disyembre 18, tuig 2019 dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Kenneth Torres ug ania ang mga nag-unang balita sa Newsbits. Gipatuman sa lungsod sa Minglanilia ang truck ban alang sa mga six-wheelers pataas sa Enbacalso National Highway, kutob Enero 2020. Pinaagi sa executive order ni Minglanilia Mayor Elanito Peña, dili na maagian ang Enbacalso gikan alas 5:15 sa buntag hangtod alas 9:45 sa gabi. Hinuon ang maong truck ban alang lamang ngadto sa mga delivery vehicles nga mohunong sa mga establishmento sa Minglanilia aron maghatod og mga produkto. Makaagira ang mga truck nga destinasyon paingon sa mga silingang lugar sa Minglanilia. Gipasabot ni Peña nga ang tumong sa maong kamanduan nga maminusan ang kabug-at sa trapiko sa lungsod, hilabi na nga nagsingabot na ang Kapaskuhan. Gisugdan ang ban ni adtong Disyembre 11 ug libkason kini karong Enero 1, 2020. Ang mga makalapas sa maong kamanduan mag-atubang og penalty ubos sa Minglanilia. Nakadawat na og cash incentives ang 13,000 ka mga barangay workers sa probinsya sa Sugbo. Lakip sa mga nakadawat sa cash gifts gikan sa Kapitolyo mao ang mga barangay health workers, tanod, animal health aides, nutrition scholar o daycare workers. Gipahigayon ang pag-apod-apod sa cash incentives dito sa Minglanilia Sports Complex kaganihang buntag. Nakadawat ang mga health workers, nutrition scholars, animal health aides o daycare volunteers o 4,000 pesos. Samtang nahatagan sab ang mga barangay tanods o 3,000 pesos. Kumpara sa milabay nga katuigan, mas dako ang nadawat karon sa tanang barangay workers sanglit kipadak-an kini sa Kapitolyo. Gawas sa maong cash gifts, nakadawat sab ang mga barangay workers og Noche Buena package. At tangi ang uban pang mga balita human niining pipila ka mga pahinumdum. Alang sa balitang sports, ania si Nico Tubo. Nakadesisyon na ang management sa University of Cebu Webmasters nga dili na i-renew ang kontrata sa bantugang coach nga si Yayoy Alcoseba sa panahon nga ma-expire na kini. Mismong si UC Athletic Director Jessica Honorides ang nikumpirma ning maong kalambuan. Gipasabot ni Honorides nga nibuhi na og desisyon ang management nga mangita og laing coach bisan aduna pay 5 ka buwan sa dili pa ma-expire ang kontrata ni Alcoseba. Sa kasamtangan, si Coach Caleb Gawangon mao'y nagsilbi karong interim coach sa Webmasters. Ubos sa termino ni Alcoseba, ang Webmasters nakabalik sa finals ni atong 2017 ug nakasulod sa semifinals ni atong 2018 ug karong tuiga. Matod ni Paul Galinato sa Webmasters nga mapasalamaton siya kang Alcoseba gumikan kay daghan siya ug nakat-onan gikan sa multi-titled coach. Si Alcoseba mao'y ni-recruit ni Galinato gikan sa Centro Escolar University sa Manila. Nico Tubo, Newsbits. Ug alak sa mga latest showbiz chika, ania si Hershey Zaspa. Gingan lang si Asia Songbird, Regine Velasquez isip Entertainer of the Year atol sa ika-32 nga Aliu Awards nga gipahigayon sa The Manila Hotel. Sa milabay nga katuigan, kini na maoy ikatulong pasidungog nga naangko ni Velasquez sa maong award. Nalangkat sab ni Velasquez ang Best Collaboration in a Concert Award alang sa ilang iconic concert kuyog si megastar Sharon Cuneta. Gawas kang Velasquez, naangko ni Lea Salonga ang Hall of Fame Award. Gipasidungan sab si Salonga isip Best Actress in a Musical Award sa iyang role nga gidala sa Sweeney Todd ug nalangkat niya ang People's Choice Trophy. Si Salonga gitanghal na sab kaniadto sa ikaduhang higayon isip Entertainer of the Year.
Ang ALYU Awards usa ka pamaagi nga mahatagan og pasidungog ang best live entertainer sa nasod. Hershey Zaspa, Newsbeats. Ug mao kato ang naglangkob sa mga nag-unang balita. Alang sa dugang kasayuran, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sa Miss among social media accounts sa Twitter ug Facebook. Ako si Kenneth Torres ug kini ang Newsbeats. Inyong makita ug mapaminaw karon ang pagkanta sa O Maria Reina sa Pilipinas sa Simbang Gabi Mass sa St. Peter's Basilica sa Vatican City nga gipanguluhan ni Pope Francis.